Mga kapuso, sunod semana o Christmas week, mangandam kita sa posibleng pagdaot sa panahon kay posibleng mamugna ang usa ka low pressure area. Base sa datos sa Pag-asa, posible ang potensyal nga low pressure area sa Sidlakan sa Mindanao. Gipaabot nga moduol kini og makaapekto sa panahon sa Eastern Mindanao ug Eastern Visayas hangtod sa December 23. Hinon posible pa kining mausab sa mga mosunod nga adlaw. Busa tutok lang sa mga weather update. Sa karon walay LPA o bagyo sa sulod o gawa sa Philippine Area of Responsibility. Ulan nga dala sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang masinati sa Palawan ug Mindanao, samtang amihan sa Northern ug Central Luzon ug easterly sa ubang bahin sa nasod. Dunay tsansa sab sa baha o landslide sa pipila ka lugar tungod sa kusog nga ulan. Busa mag-igmat kanunay, mga kapuso.